Hi guys, good morning. Kumusta po kayo? Padulong di mi og Carmen guys. Taga Carmen jud ko guys. Nagsakay na mi karon og jeep. Kaya po ko importanteng adtuon. Kauban din ako si Lucy. Pag-hi. Abot na mi sa Carmen guys. Naaday mi ron sa Plaza Carmen. Mag-tour ta diri guys ay ipakita nako kung unsa ni ang plaza sa Carmen guys. Grabing dako kay ni nga lugar diri guys. Pwede kayo mo magkuan diri, tegan dagan, jogging. Kaya unsay buhaton ninyo diri guys, grabe dako kayo ni ang plaza sa Carmen. Indot kay ni ang plaza sa Carmen. Daghan kay manuroy diri labi ng kanang magabi eh. Kaya diri pud to magsinulog. Ngan ani ni siya kadako guys oh. Pwede ra kay mo diri mag-practice or practice mag motor, bike, pwede kaayo. Kay dako kayo ang lugar. Dapli ni siya sa dagat sad. Daghan kay kag matan-aw diring dapita. Suroy na mo diri sa Carmen. Pure jud kung taga Carmen guys. Pero karon anak ko sa Compostela Gapuyo. Grabe kanindot jud kaayo ang panahon ba pagsuroy na mo karon. Muni diri guys, dako kay ni nga lugar. Oh, diri na magsinulog. Kani diri grabe dako kay sa lugar ani. Pag naging tuig diri nagsinulog ang taga Cebu. Nakauban ako si Lucy. Amazing Carmen. Ingot kay siya guys, sumurugig na sa gawas ba nga sa laing nasod. Nindot sa ni diri guys kay bugnaw, daghang kahoy. Pwede ra kay magtambay-tambay diri. Mas Lucy gikapoy na siya. Galingkod na gikapoy, suroy-suroy. Barog na diha inday. Ikapoy gyud siya. Oh. Ang video na ako ay galiko-liko ang kamera. Naunsa maning bataa. Kay siya day makupot sa kamera. Muna ni iyang naunsa na ni pag video niya. Kita ninyo guys, so grabe kadako gid sa lugar.